Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining at home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at home radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami.
mga gahi, the 3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi, pero hubok ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Morning. Paulan! Nga bunday! Ay, bago na! Good morning! Maayong buntag Mindanao, maayong buntag Visayas, magandang umaga Luzon, magandang umaga Pilipinas. Good morning world! Welcome na usab sa itong programang Gahi ni Bay Worldwide. Ang garbo sa mga Bisaya! Mabuhay ang mga Bisaya, tibo kalibutan, Marso 31, katapusang Marso. Katapusang adlaw sa bulan sa Marso. Grabe no? Miyerkules karon og siyempre Holy Wednesday ba no? Holy Wednesday. Og kumusta mong tanan og Miyerkules Santo. before ta magsugod labi na sa atong mga nanay, mga tatay nga mga follower nato karon. Dalang ang Pinoy icon nga si Claire de la Puente. Rest Na in idol peace, sa atong madam. mga nanay o sa atong mga tatay. Rest in peace, Claire. Basi nakalimot mo ba? Mo bining usa sa mga kanta nga iyag yung gipasikat mga kagahi. Ayan, ato sang i-feel ka jud lang ha. Ngayon lang tayo nagkatagpo. Ngayon na rin magkakalayo. Bakit? Di ka ni na-stress ni si Claire de la Cardiac arrest ang gikamatyan mga kagahi. Di ba kato yung anak mo to Na-involve nalambigit dito to sa kuan ano, katong flight attendant. Usa sa mga na-involve. Baka na-stress. stress. Bata pa lang, 62. Bata pa, 62. Pero ano ba nakagaya? Pag medyo mo tong to nagag-60, medyo mo nang magpa-general check-up na ka. Di ba dati sa ABS nga naman nga... Mga annual physical check. murag grabe na, no? Basta 60 na ka, no? Di man, permi man na siya, dapat everyday, bisag 30 pa lang ka. Ha, bisag 30 Kaya ay din. mga 30 ron nga mga kuyaw na pod kaayog mga... Sa bagay. Sa unang panahon bitaw, kanang arthritis, pantiguang naman yun na. Pero karon bisag 30 na ka. Agoy! Ang mga Joents. Sakit kayo. Anyway, again, rest in peace, Claire de la Puente. Hoy, maayo nga buntag diha pagpaminaw kani unsa ni direktor, mahimong direktor sa Region 9 sa NCIP, si Director Perdausi Saniel Serna. Aha. Good morning. Ay, si Perdausi. Oh. Sa Caraga. Si Perdi sa kanila. Ay! Medyo Partner! Hello, partner! Unya, na-shock siya, na-shock. Na-shocked. Kay ngano nakapulo daw karon. Principal akong peg karon mga kagaya. Di na, nangukay-ukay lang ko sa kung ay naman ko yung mga weed collars. Jesus, bisag kang rusty gyud na. Ana diha. Okay, giabog-abog naman ko nigo. Good morning sa tanan nato mga paminaw karon, kasubay ka namong tanan. Again, half day. Ang uban mga tao half day. Half day lang. Oh. Pero ang pribado, half day sa buntag, half day Half day sa hapon. mo. Pero ang uban po karon nagsugo nag-general cleaning. Kaysa mag-general cleaning sa Thursday, Friday. So ato mga tinisan, so Danilo, ugma lugar mag-ano mo. Maghinlo sa ana. Mag-vacuum sa mga unsa transmitter. Magpintal mo sa tibok transmitter ay pabalik nagkapula naton transmitter. Wala naman ang trabaho to sa engineering. Maging engineering. wala Sa na. munang mga panahon na. Pero ang amo masilingan, giusa-usa gyud nak, pangitaa gyud nak sa tanang black nak. Oh, kung kinsa gyud ang hulam sa atong kaguran miaging tuig. Kaya anto duro pagyapon mauli nak. O lagi na akong unaw-unaw. Karon na lang Holy Week. Pero lang may mulaag. Tudluan na lang ka na ko na akong mga anak luto-luto ni. Tama ang kaguran. Paliyo, pakihuli! Ang kaguran. Na, pwede ba ka-order kaguran sa Lazada? Pwede. Naana ron. Ha? Ana. I-try doon natin Unya, sa Lazada o Shopee. di lang ang katong usa, di lang ang katong kaguran. Pati itong panglusak. Uy! In fairness, kung wala kay... Kung wala day kay ingredients pa sa para binignit, tapos medyo wala kay di ka ganahan mo gawas, tapos wala kay masugo. Cool ba na kay mga online karon? Nawat na nagtrabaho si Lito nako. Ano man? Lalimang ka na may mga ang mga application karon na may pabili. So sila na mismo imong ipapalit. Papalit. O tapila ray bayran nimo mga less than 50 ra. Si Lito akong sugoon 150.
Mas dako og bayad si Lito. So karon pwede na ka pabili. Anta ka sa mall, imo ding iisa-isahon unsay ingredient sa binignit, ana. Oh. Mo suggest pa usahay ang imong gisugo, min pa nga sir, kulag sa guna sir. Oh. Mao din ang ato ang poll karon. Ha? Nga unsay kasagarang hulman sa silingan matag Semana Santa? Amora pa, palait lang muna ta karon ha. A. Kaguran. B. Dakong kaldero. Katong kaldero sa baryo. Kaldero sa baryo. Dili biya tanan no kabalo mo gamit ang dakong kaldero no. Dili tanan kay Inantigo na? Labi nag magluto kag bugas na. Oo, tama. Maaghong. Di na madala katong sukod-sukod sa kamot Di dako. Di na madala na. Oh, kana siya igo pabukalon sa tubig. Oo. Kunya inahine day yabo dito. Yabo ana. Ana. Oh, tama. Inantigo na. Labi nag bugas mais. Ha? Oh, Pada gabi akong asawa, bugas mais ang Wow! Sa diet lugar. Diet. Wow. Dili to diet kaya naman. So, ma? Sutukil magyapon. Dali man ka first time nga nahurot na akong isa ka kaldero nga bugas mais. Ang problema, ang mga anak ni Kaon. Ah, siyempre, dito na sila sa white rice. Mukha naman na, what is that, daddy? This is corn rice. No, I don't like it. Mura pag si Rusty yapon ba, uy, I need the white rice. Nagyapon. So kanila ito pangutana karong Holy Wednesday. Kaguran? Unsay kasagarang hulman sa silingan matag Semana? Kaguran. Actually, Ospot, okay. Unsay kasagaran nimong ginahulman. Ana na lang. Unsay kasagaran nimong ginahulman? Sa imong silingan. Sa silingan. Kaguran. B. Dakong kaldero. Kaldero sa baryo. Kaya, napabig ko lang, pahugman ko na yung sugangan, bi. Grabe po na, oy. Sugangan. Ha? All of the above. Or letter C, all of the above. Letter D na, letter D, all of the above. Kaguran, dakong kaldero. Napakanina, all of unsay the above. kasagaran ginapangayo diha sa imo ang silingan. Number 1, kamunggay. Number 2, Tanglad. Katulo, sili. Sili. Ang inaana na siya. Pero tungod sa ato na ba yan eh. Pag dito ka sa laing nasod, ay kanya-kanya mo kinabuhi. Halos di ganin mo mag-ila sa mga silingan. Mo ba, dili ka pwede mangayog. Hey, can I have your tomatoes? Yeah. Ano na? You plant your own. Stricto na dito? You plant your own. Ana. Bitaw. Sige. Karon kana. ang panahon nga manghinuklog, murag mag-mellow down mi ni Bernie, labi na ni akong kauban nga naidimple sa angyud ni. Hoy! Grabe ang iyahang paghinulsol ani mga panahon na karon. Dugay ra minilito na ginulso, nagdungan na miya na. Ha? Kami ra nilito ang garosaryo nga ginasunod na mo ng joyful o sorrowful mystery. Ha? Ang glorious day. Di na makaya. Ha? Dito ra mi kutob sa joyful o sorrowful mystery. Di ba? Ha? Unya, siyempre, atong guest, first time. First live. time. Hoy, pag binuotan mo ha. Pag binuotan mo, Unya, wa say magsaba-saba di ha. Unya, labi na ikaw prop ni Poy nga unsa. Nep Lukson. Disable sa na imo ang Pornhub ya. Ma'am Joy Martinez, all of the above, good morning. Oy, teka muna, nadawat na ba ninyong kamatuoran? Oh. Nakaslo na si Ellen Adarna o si Derek Ramsey. Kinsa man po na. Ano maapil-apil magyutaan mo? Paspas kayo mga panghitabo. Kung ako po si Derek Bay, adi na ako nabuhian oy. Yutaan. Yutaan. Lagi. Na mga real estate sa Cebu. Dato bitaw kay na si Ellen. Unya ilahagod ng Queensland. Tanan. Kana si Ellen Adarna kundi lang po na sa lugar nga nakakon. Ana. Ay gwapa pa si Jeda ana oy. Sige na Ano? Sige na nag-ibuli pero talawa. Bakya kayo siya magbisaya-bisaya. Pero talawa po kung kinsa po na sa Cebu. Kana yung gato. Ano sa ganyan ng gatoan na to sa Cebu na kanang dako kay di ang mura o kanang nay tourist spot di ang dako. Sa yaman ang lula na diha. Katong murag Greece nga. O mura Greece. Ha? Dili. Eden something. Dili. Kana ko sana nakalimutan. Temple of Leia. Eden ano? Ano na siya? Temple of Leia. Leia na siya. na. Temple of Leia. O kana, iyan, nasa iyan ang lula. Ilahag yun na. Oo, tama Gino ni mo. Ako Derek Ramsey. Dahil ha, dakog bukton. Dakog dugan. Ha, dakog kuan. Di na mo na biyaan po si Mga Ellen. kulba. Munang mga tanan basta mga taga Cebu bay Pero pusa gipirmi. pero wag yun mo saliran na si Basti. Aw lagi. Wala no. Na sila man. Lagi na sila lagi na tama. Pero Tama. si Basti nga sa lang taparts.
Kanang walang tayo elabihay. Wala ni Elabia, wala ni siya feelings, ha? Tama. Grabe. Nga naman yung mga taga Cebu, mga kulbag yung gayo, no? Ay, siyempre. Yeah, Oy, si Kuan, Art Bunhok Jr. Ana, Cebu, kaliwa. Ha? Mga taga Camotes, good morning day diyan mo. Pusa, tanan, no? Tanan mga taga mga Bonhok o mga Estrella, ha? O diya sa Leyte mga Calves o Galvez, ha? Good morning nyo diyan tanan. Grabe. Ha? Oy, congratulations Cagayan de Oro City for winning again. 4 times na ni nga Seal of Good Governance. Cagayan de Oro. Grabe. Congratulations Mayor Oscar Moreno. Mayor! Oy, ay pa atangin ninyo mga kagay next week ang atong exclusive one-on-one with Oka Moreno. Labi na kay gikaibgan kini siya sa kanang iyang the way he managed the Oo. COVID-19. It's been a year. Oo. Nga gi-question sa a year ago gi-question sa nganong sa maning Cagayan nga Ano di nga- mo kita mo lockdown. Ano mga nag-lockdown? Ano Ano yung nga ana, mag-open? ano ana? Open. And yet, Grabe pero tanawa tanawa no. ninyo. Tanawa di tama Tayo day. ninyo di ha. Congratulations kang Mayor Oscar Moreno, Vice Mayor Rinier Joaquin Oy, members sa City Council, ang local school board ug ang entire LGU sa Cagayan de Oro. Congratulations. Blue Seal of Good Governance 2021. Daghang kayong salamat. At least makahatag garbo po ni sa Cagayan de Oro. Nanana nga dili lang Davao ang perming sikat. Di lang. Correct. Pag Mindanao Davao da yon. At least pag apil po ng Mindanao, Cagayan de apil po Oro. ng Cagayan de Oro. Kung akong hagit po niya para sa Iligan. Oy, dito kung butuan itong miagi ha. Grabe na po kaayo ang ilahang economic nga progress daliwala sa pandemic ha. Kuya po di ang mayor di nga si Ronnie Lagnada, si RCL. Good morning. Good morning nida sa may Caraga region. Ha? Sabi nga na, oy, tempa sa ha. Kamo nga mga Cagayan de Oro o taga Davao, unahan na itong Davao, kanang kinahanglan, pag download na mo sa inyong QR code, o sa Cagayan de Oro, ang tawag ana, Higala apps. O, para bitaw nga in kasong mo gawas mo na, naabitaw mo sitan yung police or kanang mga health officials, o labi sa quarantine, inyo lang ipakita dahil nga naamoy, Katong code niya. code niya. Yan, ana, labi na nga naamoy mga tuyo di sa mga buhatan sa panggobyerno. Para mas madali na pod. Oo. Di na mo kinanglan nga mo Pirma, ana. Iana lang din nyo diha. Tapos, mga nindot ni siya nga mga pamaagi nga. At least man lang di mo mahasol. Niabot na ang 1 million nga doses sa vaccine. Ha? Sa Sinovac. Kani, pinalit na yun kini sa gobyerno. So di na ni kanang Di donation. na ni hinatag. Pinalit na ni siya. Okay. Oo. So, ang problema lang nato, kulang gyapon ka na if we will talk about herd immunity, about 70%. So that's Kaya ang about population ba nato no? 70 million beta. dili 110 million. Kwaon nimo ana ibutan nato naa sa 60 million. 60 okay. million ang Dapat adults. mabakunahan. Ang adults. So at least naa sa 50 million diha ang mabakunahan nato. So kulang pa kaayo Ang no. problema asa ta dapat dito pata sa ika 6,132,542. Kulang pa kaayo. Pero ang target ba gyud matod pa ni Kuan, Senator Bongo nga dapat at the end of the year maabot na gina ma-achieve na ginato na. Ma-achieve na nato na. O, labi na nga gitugutan na ang mga kumpanya Correct. pribadong sektor nga pwede na sila mamalit diretso purchase. og mga bakuna alang sa ilang mga empleyado. Na. Diba? So nindot pud ni kaayo nga Sana all. kuan. Nindot pud ni kaayo. Apan na ako'y unsa diri, na ako'y natiti diri kagahapon na kani bitang ivermectin ba ni nga kanini ang tambal giduso man gyud ni sa ubang mga kuan, giduso ni sa ubang mga health professionals. Kay kani siya more than 40 years na ni siya gigamit nga antiviral gyud ni siya. Nganong dili man daw kana ang gamiton sa gobyerno nga maoy ipatumar sa mga Pilipino. Ngano man kay base sa ilahang pagtuon ha. Kani successful kaayo ni nga mopatay sa COVID-19. So ato niyo sa ngano man nga ibduso man gyud nato ng bakuna kung naa man gyud ay tambal. So dili day buot ipasabot nga walay tambal para ani. Ha? Doon na nakit ni 46 nga studies, clinical studies. Ha? Unya 22 ka mga statistically significant isolation nga mas 100% lalimang ka mupatay og virus.
Ha? Pero sa man clinically tested. Clinically tested more than 40 years na kini nganon dili man kana More mao'y than 40 tan-awon. years na? Yes. Nganon dili man kana lang taon sa atong panggobyerno nga tan-aw nato ni kaysa ato nang ipugos diya sa mga bakuna nga kulang kaayo nga naa man ay tambal yun. Ha? Aber, in fact, kani si Attorney Larry Gadon na nga usay inyo lang ni ginakantsawan pero murag kaning panahon na murag diri ko na nakaunsa siya nga wala man day wa may mawaan ni samtang gahulat. Samtang gahulat nga naay bakuna kanilang sa ang ihatag sa mga Pilipino. Ingon ana. O ngano man ang sa kanang Liangwa sa China. Ngano man na nga mao man ginatuma rito sa China nga karon nga perti ka sudden drop gyud. So dili ta magsalig ni ini. Naay bakuna, naa man pud ay tambal. Ngano din nato ni samtang gahulat sa bakuna, hulaton pud ang tambal niya. Mao kini ang ato ang hagit sa Food and Drugs Administration. Istingi daw na niyo wa may mawa. Not unless magkanong lugar na nga ba ito? Ayan. Ana. Kay wa ba gyud may By the way. matitian ning ivermectin. Aber, ha? Kung yung nanao nato, pero kung mangwarta ta labi ng eleksyon karon panahon na niya, diya kita sa mga So by the way, Tatay Diggs, basi gitago ni sa imo Tatay Diggs nga impormasyon ha, na ay ivermectin. Ha? Tistingi daw ni ninyo pangita daw bi kay ngano man ni nga ang mga doktor na mangyud mismo ang miingon nga successful kaayo kini. ayo ana art kay basi di na tanon makapalit no og mga vaccine di na takapit og mas di na sayang po ang atong Wa naman, hindi naman sa kaya kayo. Ang mga kuwan diya. Ha? Kuan biya Oh. sayang. Di amo alin basin di ay. Basin di ay. Sayo kay nagpalit na nabatag katong mga testing kits. Unya maayo niya sila, basig maayo niya sila kalit. Basig maayo sila kalit. Oh. Sayang ang mga testing kits ang atong At least kita unta abre ang ato ekonomiya. Makabayad na ta sa mga utang ta. Oh. Makapanikil na ta sa atong dapat paninglon. Ang problema di ang atong mga by the way di sayang kayo kasi di wa tay makuha ana. Mao lagi. Oy, kamo ba walay trabaho? Kasi gusto mo ni buhaton niyo $4,000 or 200,000 pesos monthly ang iyang ginakita ni. Usaman po na. Kuan lang. Dinaskam. Ipa-NBA ta ka. O, dali po na Ginabaligya lang niya ang iyahang mga video nga gapangutot siya. Babae nikita og at least nearly 200,000 monthly Oh. for selling farting videos. Oh, lumba na tao to. Ay, tayo pa sa. Mao na ginatawag nga unang ta mo lakaw ani ang farting words. Usa man. Tato pakapinan na to with till up pag yun, till up video. So lain-lain lang sound. 200,000. Lain-lain ang Depende sounds. na yung mga ana. Tapoy. Ana. Napoy. Ana. Kisa may buhatang ni mong 200,000 ang bulan. Nga mangutot Tungod lang sa pangpangutot nga video. So, YouTube na. Mas may na lang na kaysa katong puro radugan. May lang kaysa magpakitag tutoy. Oh, mo galing. Ha? O larga. Basig mo na ninyong chance mga kagahi. Labi na nga 4 million ka mga Pilipino ron na wadag trabaho. Oh. At least kung naay usa diya nga magpagawas, gamay na lay kulang. Bitaw. Mamalita sa ta kay ngano man karong Semana Santa pinasahi kini first time ni nga among bisita nga mao ni panahon na nga matunaw kami ni Bernie Bitok-Bitok. Ang paboritong pari nato diri sa Pilipinas. Ang Mas atong gwapo sa makauban. personal. Gwapo sa personal. Mas gwapo. Gwapo man sa Zoom. Actually, Mas gwapo sa personal. tinuod lang, katubi taon na Zoom nato ni siya. Naagi nag-comment, wala na ko basaha. Niya, nagano'n nga, Father, oy, ngano nagpari man ka? Ay, maulang. Ay, sarong si Semana Santa ron, lisod na. Hala niya. Alas 7 Diyos! Ay, nigawas na, inay siya ring adlaw. Ano yan nato mga balita, kalong adlaw. Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Ang mga gahing nga balita hatod kanato sa Cherry C. Cherry C. Calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free.
O ganyan detalye sa atong mga gahi nga balita. Duha patay sa shooting incident sa barangay Awang, Dato Udin, Sinsuat, Maguindanao. Biktima na silang Bermark Sagwe o Johnny Alejandro. Sa investigasyon, nasa gawa sa usa ka sari-sari store ang mga biktima. Dihang gipusil kalit sa usa ka suspect nga wa pagyapon maili. Nakadagan pa ang mga biktima apan gigukod kini sa suspect o gitiwasag pusil. Grabe. Patay ang usa ka nakamotor sa aksidente sa dalan sa barangay Tangkulan, Manolo Fortich, Bukidnon. Base sa investigasyon, napasok ang motor sa usa ka bunggo truck. Dihang kalit kini mihunong tunga-tunga sa daan. Gikustodiyan na sa pulis ang driver sa bunggo truck ug mag-atuang kinig kasong kriminal. Voluntaryong ni surrender si Police Lieutenant Colonel Juvie Espinido sa Ozamis PNP. Kahinomdom man ninyo ni si Espinido, giilang berdugo batok kriminal nga na-assign dito sa Visayas og mismong gi-assign ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Ozamis aron maparalisar ang drug operations o kriminalidad sa Misamis Occidental. Ang pagtahan ni Espinido nunot sa warrant of arrest batok kaniya sa 6 counts of homicide. Ang maong warrant nag-ugat sa operasyon sa Batok Martilyo Gang sa Ozamis City niadtong Hunyo 2017. Diin si Espinido pa ang hepe sa PNP. Gibarugan ni Espinido nga lehitimo ang operasyon sa kapulisan ni atong tungura diin siyam sa mga suspesadong kriminal ang namatay. Diyang naengkwentro sila sa mga otoridad sa pagpangulo ni Colonel Espinido. Arestado ang tulo ka lalaki human nagdaladala og granada og pusil sa New Corilla, Davao del Norte. Duha sa mga suspect nag-edad og 18 samtang ang usa 25 anyos nga puros taga Tagum City. Sumala sa mga pulis nga nilikay sa checkpoint ang tulo nga nakasakay sa motorsiklo. Busa gilakag kini sa mga pulis. Way dokumento mapakita ang mga suspect, busa gibalhog sila sa bugnaw nga rehas nga puthaw. Samtang ga problema ang mga mag-uuma sa ubang lugar tungod sa pandemya. Sa maitom Sarangani Province, mismong ang LGU na ang maoy nangunay sa pagtabang kanila. Sumala ni maitom Mayor Alexander Brian Reganit, ang LGU ang maoy gapamalit sa mga abot sa mga mag-uuma gikan sa bukid sa ilang umahan ug ang LGU mismo ang maoy gapamaligya uban sa mga mag-uuma ngadto sa kamerkaduhan sa mga probinsya. Sa ingon ini nga pamaagi, di mabalda ang kita sa mga mag-uuma ug di sab sila bastang masita sa mga checkpoint kay LGU man ang ilang kauban sa pagbaligya sa ilang mga gulay uban pang lagot mon gikan sa bukid padulong sa bisan asang lugar sa Sarangani Province. Sa mga naminaw sa radyo ning Takla, ania ang pahayag ni maitom Sarangani Mayor Alexander Brian Reganit. Unahin ko po yung magsasaka. Ang ginawa ko sa magsasaka ko, dito sa Maitom, yung pwede pong bilihin ng aking community, na pwede po nilang dadalhin doon sa aking public market, dinideliver po yan. Tapos yung sobra po, tinutulungan ko sila, paano po namin ma-deliver doon sa mga lugar na medyo stricto yung pagpapasok. Ang ginawa ko po, nag-communicate po ako sa mga LGU, kung saan po papunta yung mga tulad ng mga gulay, para at least po makapasok po yung mga gulay. Wow. First time ko po narinig yan na Mayor sa pag-iikot namin. Ibig sabihin, kung ako farmer, meron akong produce. Opo. So, ina-accommodate ng LGU papunta sa public market. Opo. At kung may sobra, ina-accommodate nyo rin ito, dadalhin sa mga karating ng mga municipality. Opo. For free na service na yan. Opo. Ganoon din po ang sa mga isda po. Pinapagamit nyo ang mga sasakyan ng... Opo, pag kailangan po. Meron din farmers na meron silang mga sasakyan, tinutulungan ko na lang po sila paano sila makalabas. Mao kato ang pahayag ni maitom Sarangani Mayor Alexander Brian Reganit. Pwede man din. Pwede mo itabangan gid. Pwede man din. Aron mapaduol pa sa hingpit ang serbisyo ngadto sa katawan ilabi na panahon sa pandemya.
Usa ka first-timer nga babaeng kongresista sa General Santos City ug South Cotabato ang namutang og mga satellite offices sa mga hilit nga dapit aron daling maatiman ang katawan sa unang distrito sa Jensan ug South Cotabato. Si Congresswoman Sherlyn Banyas Nograles sa unang distrito sa General Santos City ug South Cotabato gabutyag nga di na kinahanglan nga mulugsong pa ang mga tao sa maong lugar kung dunay panginahanglanon sama sa ayuda sa pandemya, livelihood projects ug uban pa. Pinaagi sab sa satellite centers nahimo usab kining tulay alang sa mga mag-uma nga ma-deliver ang ilang mga produkto gikan sa bukid ug mahatod ngadto sa mga palengke aron di na maglisod ang mga mag-uma sa pagbaligya sa ilang mga abot. Sa mga naminaw sa mga usapa sa 93.5 Home Radio, ani ang pahayag ni Congresswoman Sherlyn Banyas Nograles sa Jensan, South Cotabato. Kasi I want that yung services of the congressional office would be closer to people and yung legislation process natin would be more participative and mas madali natin makuha yung input from the ground. Na malaki ang tulong with the COVID pandemic. Kasi alam natin na may mga boundaries, limitations no in terms of boundaries natin, may mga lockdowns and quarantines na ng mga quarantine na nangyayari no. So kaya malaking tulong na nagkaroon tayo ng satellite offices in the different municipalities kasi mas madaling naka-reach out yung congressional office, especially in the outskirts. Then at the same time, we can easily get information that we need, no? Especially doon naman kailangan natin ng mga information in the legislation process. Ang payag ni Congresswoman Sherlyn Banyas Nograles sa General Santos City, South Cotabato 1st Congressional District. Sa laing bahin, gibutyag ni Agusan del Norte Governor Dale Corvera nga gitutukan sa hingpit sa probinsya nga matapos sa hinanaling panahon ang problema sa insurensiya subay sa programa sa gobyerno nga Ending Local Communist Armed Conflict con ELCAC. Mismong si Governor Corvera ang nangunay sa pagbisita sa pinakahilit nga mga baryo sa Agusan del Norte aron ipabati ilabi na sa mga lumad ang presensya sa gobyerno. Sumala ni Corvera, kung walay kalinaw, walay kalambuan sa katilingban. Gihingos kan sab ni Governor Corvera nga maplastar na sa hingpit ang farm to market roads sa matag barangay sa kabukiran aron di na maglisod pa ang mga mulupyo sa bukid nga mulugsong aron makahatod sa ilang mga abot gikan sa uma. Sa mga naminaw sa 93.5 Home Radio, ani ang pahayag ni Agusan del Norte Governor Dale Corvera. Sa akong tanaw, it's gaining ground din sa Agusan del Norte. Given the fact nga ubay-ubay na ang mitahan, surrender nga mga former nga mga aktibo sa kalihukan. O base sa mga makita nako, dili lang sa mga nagsurrender, kundi sa aktibo po nga lihok sa tanang ahensya sa gobyerno, nag-anam og wala ang credibility sa propaganda sa pikas. Mao kato ang tingog ni Governor Dale Corvera sa Agusan del Norte. Gahi nga balita. Oras alas 7:29. Ito na po ang buwelta ni Ay. Pare sa inyong init nga kape. Ladies and gentlemen, the 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Manhok Junior. Basta mga junior! Gahi. Good morning sa tanang mga junior. Ilabi na sa inahan ni Junior, Kapitan Anita Sibonhok nga nadia sa dami. Good morning, Kuya Oscar Pasco Junior. Junior po ni. Magandang umaga, Kuyang RJ Espada. Good morning. Bragat Bong. Magayo. Uy, Kuya. Maayong buntag, Kuya. Koy. Kuya Paul James Smith. Good morning po niya dito na. Morning, Koy. Oo. Karong Semana Santa, nga naatul gyud sa pandemya, mao ang tukmang panahon sa pangaliya. Kini ang panahon nga mamalandong, ilabi na nga ang dagan sa panginabuhi medyo gapaurong. Daghan kanato ang wa gyud kasagang. Sa COVID kanato nakapakugang. Samtang kita maghinulsol, sa ato man nahimong kadaot kita magabasol.
ug di na ta basta maminaw sa bisan mga unsang sulsul. Panawagan sa tanan nga magpuyo lang sa tang tanan sa balay. Sa mga karsada wa say magbaklay-baklay. Aron sa COVID di ta magtinakdanay. Mr. og Mrs. sa inyong mga paa di lang sa mo magpauraray. Kaya ang pinakaluoy ni ini, ang mga tiguang bayasaman lang nanay ug tatay. Nga madamay pa ni ini, mga batang gagmay. Atong iampo ni ining Kristohanong paghinumdum. Kining panahon nga madulom. Kay di lang kini responsibilidad sa gobyerno. Apil tang tanan isip mga Pilipino. Puslan man nga mga tanang laaganan gipasirado. Musanong lang yun ta sa mga abiso. Kay kini alang sa kaayuhan natong tanan. Kini sa Semana Santa atong pamalandungan. Time. Kainibay! Kainibay! Kain sa balita! Kain sa kalingawan! Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI, and first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the Quality in Healthcare. Alang sa inyong mga panginanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders, andam mo tamang kaninyo. Sama sa Ready Mix Concrete modernong pile drive system ug mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa makitay na ginusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders. Supplier of ready-mix concrete, Concrete piles. and hydraulic static pile driving system. Gahi ni Bay! Dump trucks, backhoe, grader o mga pison. World-class XCMG equipment nga garantisado na, barato pa. Mapalit sa Shoujo Pacific International. Kung nasab kita'y garbage trucks, fire trucks, ug uban pang XCMG heavy equipment. Visit our FB page, Shoujo Pacific International. Kontak na, palit na. XCMG World Class Trucks and Heavy Equipment. Distributed by Zuzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, Di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Miramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Hyperacidity, usa ka kondisyon nga mahimong hinungdan sa acid reflux, ulcer o cancer sa esophagus ug colon. Mag-TCK, the Colon King, the King of Colon Cleansing. Kalimpyo sa atong mga intestines, katangtang sa mga toxins, excess fats ug uban pa nga mga hugaw. 100% organic, safe ug epektibo. Kabalanse sa acidity sa atong lawas. Mutabang para manikayan ang mga komplikasyon gumikan sa hyperacidity. TCK, the Colon King, the King of Colon Cleansing. Palit na sa mga butika. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy,
Joy-An Pharmacy ug Rica Drugstore. Sa Iligan City, Salam Pharmacy ug FK Pharmacy. Sa Bukidnon, sa Bufarco Pharmacy ug sa City Drug. Ug ang TCK mapalit sa tanang Mercury Drugstores. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Melodia Pharmacy, GYF Pharmacy, RMZ Pharmacy, KSA Pharma, AC Pharmacy, Nestle Pharmacy, Tan Pharma, Pipan Pharmacy, Hilltop Pharmacy, Diamond Drugstore, Farmacia Oro, Ivan Drugstore, Zen Pharmacy, Guno Pharmacy, Lifewell Pharmacy, 5Ds Pharmacy. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aming batikuson. Oh, Pati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok Bitok. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Alas 7:27, balik din ang inyong mga kagahi ang Ilas King, Bernie Bitok Bitok. O inyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Unsay kasagaran nimong uslan or ginahulaman basta Holy Week? Ang 55% kaguran gyapon. So napagadi gyapon kaguran gyapon. Letter B, dakong kaldero. 10%. Sugangan uban din nakailaw si Grabe. sugangan. Zero na. All of the above, 34%. Muna diha. Okay rin na siya mga kagahi, basta iuli. Basta yoli. Mag-change ako music. Kaya siyempre, Holy Week man. Ikaw ba karoon ako istorya? Sige. Mga kagahi, nanawagan karon ang simbahan nga kita managhiusa, ilabi na karong Semana Santa. Siyempre, karon ang panahon nga maghinulsul kita. Ano mo tutok makasako? Dito, tutok kasi mong script. Ano rin makasako Dili kay mas ma-internalize mo kung ako unsa ng paghinulsul kung ikaw you become the face of the hinulsul. Sa ako man ka mo tutok pag abot og hinulsul. Di kay usay kung ngano tama si Perdi ngano nagpulo karon. Kang unsa gid kang Rusty. Bitaw. Ato kapakatawa na ta pero sa tinunay lang ang simbahan ani grabe gyud ang kaguol sa nahitabo ron sa katawhang Pilipino. Naigo na sa pandemic last Holy Week nagpandemya na ta. Karon burag ikaduhang tuig na ni. Di ba? Ikaduhang Semana Santa na kini. Nga kita naigo. Makauba na to karon ang atong paboritong padre. Si Father Derjan Faborada, ang director sa Social Communication Apostolate sa Archdiocese of Cagayan de Oro. Good morning kanimo, Father. Father, good morning. Good morning po. Father. Salamat kay Father. Kay ako ang magud Father, giawhag yung taka kay una mahuman Father, blessingi si Bernie. Father, bless me for I have seen. Karon magkwanta kay kumpisal. Actually Father, on air. mauni karon ang 93.5 ang gahi ni Bay, pwede sila mangumpisal virtual. Bito, talking about that Father, kay na naman ta moderno, can you do it virtually? Example na mo tama, na mo Zoom nimo ya. Pero private man na kamon duha o ka FB live, di kanang Messenger or kanang sa FaceTime. Father, forgive me for I have sinned. Kanang madawat ba na siya, Padre? Sa pagkakaroon tungod sa pandemic dili gyapon. Di pa gyapon. Oo, okay. Bisag ka na naaka sa confession box. Unya, tapos ibutato si Bernie na adto sa iyang kwarto. Na naglungod po si Bernie, Padre. Pero naka virtual. Virtual. Di pa gyapon, wala dili pa. gyapon kay kanang mas lahi man gud siya og dating pag kanang yung personal ba. Because you parang atong mapasabot nga God is not a God that is transcendent ba. Dili lang siya transcendent kundi immanent, meaning naa siya. Na iyang presence, bisag asa. So, muna nga... So, pwede di na magpatabang sa okang Father ng panahon na kay pandemic. Listen mo basi di ay nga asymptomatic to. Unya, ana na lang yun. Dulit kayo. Lawanit trabaya. Lawanit nga busot-busot trabaya ang kanang imuhang division. Pero karon kay gipambalik man sa mga simbahan diri sa Cagayan,
ang kanang kuan ang dili siya face to face na ang confession, pero nanatong mag-wear og face shield og face mask. Social distancing na. Yes, dayon naay kahoy nga kuan. Then bangag-bangagan lang gyapon ang kahoy, pero guys, sprayan na mo og alcohol ang ang mga bangag-bangag sa Sige, napod siguro layman dito, Father, nga mag-atang dito sa may confession area nga panlimugmug sa mog alcohol si Father Jan Baya ni. Dili magkuan yun ipag inon nga ipag-gargle sa sila. Di, ang pinakadakong sala ginagi sila swimming pool. I-dive gyud dito sa So wala pa siya nga classic communication from the Vatican, Father. Na katong giingon ni Pope Francis before katong sa pagsugod yun sa pandemic nga ang confession dili sa virtual o sa tawag. Kanang giingon man sa ato ang Catechism for the Catholic Church nga naaman to sa ato ang doktrina pod nga because of the situation we can directly confess our sins ngadto sa Ginoo, as long as we have that contrite of heart and we are sincere and we're very feel sorry about atong na mga nahimo nga mga sala, pero kung naanay higayon ayat dayon nga mo adto dadto. Kita mo ato sincere. Sincere. Ang sinseridad, di man na magdao. Pag yung sincere, pinasiplat si Father sa imo ha. Sincere. Dugay ra kayo sincero kita ko ba ko. Father, Naginakita ko ato. Tungod sa kaning mga polisiya ron sa IATF, no? Labi na kani sa mga quarantine nga protocols. Unsa may tabuan ni ron si Manasanta nga mao namang ginay panaad. No, nga namatan naman gyud nato na mo ni mga panaad. Di kita mga Katoliko. Ya unsao man na aning pagbisita iglesia in town po nga at least nakabisita kag pito ka iglesia. Unsa may tabuan na, Father? Sugdan nato to Father kanang sa pilay capacity dito sa simbahan nga pwede mo sulod. Ang capacity gid nga gitugot sa matud pa sa atong pangagamhanan 50%. So muna among gi-comply nga mga protocol sa ilahang gihatag sa amoa. And at the same time we follow katong mga we sanitize from time to time. So ang mga bangko karon pa din ay mga export yes, mga restaurant. Mga tatak nga dadto ra pwede sila nga molingkod nga provided that they are kuan dadto kanang naay social distancing. So regardless kung couple mo daan yes, or regardless. Okay. Regardless. Wala pong ibutan ito, Father, nga amulingkod rin dapita maimpierno ana. Ay wala. Wala racist na daw na. Dili man ta mo kuan nga kay kita magtanan mga makasasala. So kung kinsa pero at least ato ang tulo diri, Father, nagi mas pinakabukas. Dili ka kaingon. Feeling na ako na, Father. Pero so ang may tabo kung moabot gyud sa capacity sa simbahan. So tama tong giun nila nga isirado gyud. Isirado siya kay kasama sa cathedral na may greeters and ushers nga mo'y mag-facilitate ni ana. And pagtan-aw sa tanan kung nag-social distancing sila pod ang so nasa ibrog plaka dalaon. Sila mismo mga adto sa mga tao. And kana sa dahil na sa gawas na may giatupan kay nagpaatop man to si Munsi isip among parish priest sa cathedral. Siya gyud ang nag-initiate ng atupan kay in case kung ang mga dili maigo na naay sa gawas nga masilungan sa mga extension. And naami mga benches sa gawas sa cathedral. And muna nga dato sa gawas napod may mga TVs para makita nila. Dahil widescreen sa gawas dahil yung ani, Padre, no? Usa sa mga tradisyon ang bisita iglesia, no? Nakakuha ka na pito ka mga simbahan na sa Huwebes Santo na sugod ang nana. Daw bi, Padre, unsa man na ron pwede ra sila sa gawas lang nga magbisita iglesia, di na kinahanglan mo sulod. Okay ra sa pagkakaron kay namantay kanang ato ang ginahimo gyud nga observance nga bisita iglesia every Thursday sa gabi. And until man na siya sa 12 midnight kay mo man na siya ang ato ang pagsimba sa Blessed Sacrament. Kay mo man pud na siya ang Thursday, ang Monday Thursday mo man na siya ang Last Supper and Last Supper nga liturgy. So
naay ang pag-repose o pagkuan sa Blessed Sacrament sa pagtukaw from 8 until 12 midnight. And i-repose dayon kini siya. And atong naandan nga magbisita iglesia gyud kita ni ana. And mag-ampo Okay ra before. gyapon. Karon sa pagkaron wala. Wala. Wala tayo bisita iglesia nga the same as before mga 2 years ago kay last year wala man to kay momento na abtan ta sa lockdown. Pero kung inani kanang medyo kuan na lang siya. Murag pang exemplar na lang siya nga klase nga. Pwede bisita iglesia sa gawas lang sa simbahan. Balang dito sul pwede ra siya. Pwede ra pod sa gawas sa simbahan pero gi-discourage gyud nato kay we cannot afford pag-travel po, no? Yes, ang Ang pag-travel. pag-travel, no? At the same time, we cannot afford others nga matakda niining maong Correct. sakit ba kay especially karon nga grabe na ang kaning mga COVID. variants, Yes, mga no? variants. Ang pagpangalawat ba karon mura gyapon o Eh, lain na taas na- proseso. ang layman kato mong silingan nga katong layman nana siya unsa tulo ka dupa nga kanang kawayan o Ito ulit. Kung sharpshooter pwede nga shot na ko nga. hungit lang ana. Ana na ba? Dili kanang kuan the same gihapon pero ang mga tao gi pahimangnuan gyud nga mag face mask o face shield and datura nila Sila na may mudawat po sila na may noon. modawat then katong sa una kay naagi mga biyata nga dili gid sila mosugot nga Nga sa sila mo sa dawat baba. nga sila nga Oo. labi na kani makita ni ba kada pangalawat ba ano mas daghan man gyud labi na kung ikaw magmisa nganon mas daghan magmulinya sa imuha kaysa kana mga layman dito ano man abi di ba na discrimination sulo sa simbahan Dili man they have the kuan man freedom to choose kung kinsa pero amo na among gipahimangno pod sa mga tawo nga regardless kung kinsa ang naghatag sa communion. Hawi na mo kay kamot ni Father John. Ngano uli nga sa ako mo ginigit Ang sakrista na lang lagi na nga psst dapat ito kamanong Na mga inana nga kasagaran yun dadto sila sa mga pari. Pero the same sa body. nag-celebrate, The same body of Christ gihapon ang ilang madawat. So regardless kung kinsay minister nga maghatag sa maong ostiyas sa body ni Christ, dili na sila babalaka kay the same ra gihapon, dili na siya magmatter kung kinsay nagtunol ni. Pero siyempre karon tungod kay hiting na po. So na Facebook Live ang mga misa. Yes, na ay mga Facebook Live. Kana na lang. And So, especially Tepa. katong mga kanang 60 pataas mga senior citizens nato. So tayo pa sa Father kung virtual nga mas. Virtual nga mas. Kani tininood na ako pangutan ha. Pag makakita lang ko kuno makasmile ko mo na nga. Pero tininood ni. So kung nagtanaw sila sa Facebook Live, meaning ang ilang halad pwede na GCash. Pwede na GCash. Napod ba GCash account ang simbahan? Wala, maybe ang uban but we encourage them to kanang sa bangko. Mahulog sila sa Oy, bangko. Archbishop. Kaya among ibutang dadto. Archbishop, pang suguan na diya ka lang sa social communication nga maghimo og ka lang GCash account. Oo. Kaya mas dali mangon. Mas dali ang GCash. Or pwede ba na send stars? Ano lang ba? No? Send 500 stars. Depende kung siya nag-celebrate. Okay, siya nag-celebrate ba? Wala. Mura magkaya po na istorya. Ni virtual lang. Pero depende man na sa mga tao kung if they have that kanang generous heart para diha sa pagpadayon Pwede sa man na ihatod yun dito. Pwede ihatod sa office and pwede pod through bank. Kani, Padre, kung saan lang ang mga prosesyon ni ini karon? Ang prosesyon nato kay wala nagipadayon nato tong the same nga procession before. Nga nagi mga tao nga mag-uban. Okay. So kuha na siya kanang murag motorcade siya nga among isuroy sa tibuok Cagayan de Oro sa city proper, especially here sa cathedral, city proper lang. And naani pag-aubanan sa kanang sa City Hall kay kinahanglan nga RTA na police then kinahanglan na sila. Di samot na ang kanang sugat. Ang sugat wala na sugat nga as usual nga So ang sugat. katong mga bata nga na mga pakupako sa Easter Sunday wala na naron. Wala na. Sus. Pero kanang naay depende sa mga parokya pero dinhi sa cathedral naalang tingali may ipakanta nga bata nga mo'y mag-intone sa maong magkanta sa maong sugat kay Pero ang sugat may tabo diha na sa katedral sa cathedral siguro. sa sulod ra sa cathedral. So wala na sugat nga katong kanang Nasa prosesyon. yun. Prosesyon. Kay magdasok man ang mga tao Tinood. magdasok ang tao kay
kana bitong paglabay bitaw sa mga bulak bitaw sa mga bata, ang mga petals, pangilugan man na sa mga tao kay ilang ibutang sa lana-lana unsa pa mga hurim-hurim. Tama. Muna Sa ilang mga kosta o kuan. Di kinani man ko na, mga kagahi, no? Kay naanda naman gid kini, no? Yes. Isip o sa kakristohanong katilingban nga kana bang imong mabati isab ang di naman kakinahanglan magsakripisyo kay nagsakripisyo na madaan ang Ginoo pero naamang gyud ni kaning pag kaning yung naning klase nga pagtuo padre ba nga ibation pud bitaw tong nahimong kasakit ni Kristo diyan sa diya para nato. So kaning tanan mamahimo na mananaw na lang sila Passion of the Christ siguro ana padre. And there are many ways nga to be one with Christ in His passion and His death. Tama na, Father. Unsay pwede ka na to bato? Nila Unsay pwede mo na nasa balay? Mura po siya og sakripisyo kay. Among ingon mo kaog tabira di man na sakripisyo, Father. Lami man kay ng pagkaon sa tabira. Siguro daghan tong asin kanang parat kayo di sakripisyo na. Pero tama di ba? Unsay pwede ways nato nga kanang in a way nga narata sa balay nagay po burag sacrifice. There are many spiritual disciplines nga kuan sa ato ang simbahan. Mo ni ang pag-ampo. Usa na siya pag-ampo, pamalandong nato sa maong niining panahon sa kuan Holy Week. And mo na ang ikaduha fasting. Dili fast eating. Fasting pasabot nga daw bigyan magpuasa. na kay lami man kay pagkalatik ang biko niya pasting ang imong katapad. Fasting gyud. Ayo pari. Naitabirak pari. Ay nagpasting mi. Sure na gina pari. Kani padre, pwede ba ni nga ang asawa na lang ang mulapdos sa bana? May mulatigo. Wala ba prosesyon? Lo. Ling. Magkuha kag lapdos ito. Pak! Ana, 40 naman na kalapdos tanan. 40 naman. 40 rin na? 40 naman kalapdos. Gamay na ng 40 rin. Para kang Bernie, 80. Bitaw, no? So wait, tama, fasting. When you say fasting, unsay way kaunay? Kanang lang ka magkaon ka one full meal and light meals ang duha ka meals. Depende sa imo so following day depende the same gihapon. Kung makaya nimo. Dito na ka sa Resurrection Sunday mukaon sa katong lauya tong til sa baboy dito na rin ta. Suminto say dili kay po na fasting ng mag-Netflix, mag-movie marathon sa Holy Week. Kung imo gitan-aw Passion of the Christ, okay ra siguro. Okay, it will lead you to reflection. Reflection pwede. Pero kung movie marathon with dagan chichirya, wala na. With ice cream, so dili kay po na sa fasting, di ba? Yes, dili kay po na fasting. Pero fasting ang pagdumili sa kaugalingon sa pagbuhat sa unsay na andan. So fasting sa kung sige ka og uban sa imuhang mga girls. Uy! Joke lang. So, kang misis lang ka pala makapadir. So kang misis lang sa iyo karon ba sa Semana Santa? Basta sa iya lang sa. Meaning to say kung ikaw naandang yung mga sige kag Facebook, sige tanaw, pwede nga sa Holy Week. Sa Holy Week nga mag-log out sa ka, deactivate sa ka, and that's fasting. Yes, so. That's fasting. Kung di yung kamuhugas og plato sugoon, pero karong Holy Week, ikaw gini, ako'y maghugas og plato. Ako'y manglaba. Pwede na, sakripisyo man na. Sakripisyo. Guys, again, it's something nga murag dili nimo naandan. Yes. But the bottom line there is you are sincere. Sincere. Kay kaning spiritual disciplines, we are doing it not just for ourselves, but we are doing it for our faith. Atong ipakita nga sincere ta nga nagbaso ta sa atong sala nga naang Ginoo and we honor Him as our God nga naggiluwas ta niya and kanang pagkasinsiro sa pagbuhat niini. Ka mabag-o ta sa ato ang di lang sa pagkaon magpasting kana inyong nga buhaton misi sa pagkigilawas fasting sad mo grabe sa kay mo ana sa gabi na mo sugot is lingling mo lang. Padre, mensahe nato para sa katawhang Pilipino ilabi Igrab na to ning opportunity nga si Father ni nga Semana Santa kay kani ang duha ka Semana Santa na nga grabe gyud. Kalbaryo kini sa katawhan. Og murag na test gyud ang faith sa mga tao no. Yes, Father, imo mensahe pa. Ang pandemya hudigid na sa makapahunong diya sa atong pagpadayon sa paglawig sa ato ang Kristohanon nga pagtuo kauban ang atong Ginoo ug atong mga hinigugma. And
there are many ways that we can strengthen our faith following the spiritual disciplines nga gihatag sa ato sa simbahan. And diha sa pagpadayon at sa pagpaningkamot nato nga pagtinguha nga pagbalaan sa atong kaugalingon, especially in embracing this new normal nga atong nahiaguman karon. And this is the second Holy Week nga naaning pandemya, but this will not affect in terms of if we have that faith sa Ginoo dahil naa kitay pagtuog pagsalig sa iyaha, dili ni makapahunong kanato diya sa ato ang pagpalawom sa ato ang relasyon sa Ginoo ug sa pagpalambo sa atong pagtuo. And provided lang we follow protocols aron nga dili ta makaangin ngadto sa uban o ilabi na sa atong pamilya. So instead kanabitong kita nagpadayon gihapon sa ato ang mga obligasyon diya sa atong pagpalambo sa atong Kristohan nga pagtuo, but provided that we are good citizens nga mabinantayon gihapon kita diya sa dili lamang sa atong kaugalingon kundi diya pod sa kaayuhan ngadto sa uban by following the protocols nga gihatag sa atong pangagamhanan. Okay. Pwede ba tamayog short prayer na lang po kay Father para sa atong mga listeners karon? I-grab na lang nato, Father. Pwede ba na, Father? Para sa mga naminaw karon, na mga drivers, ug tanan nga naminaw sa ato. Father, prayer mga for may protection. Yes, Father, please. Ang background ni mo diya sa imong prayer ni Father. Okay, Father. Among mahigugmaon o mabinantayon namong amahan, kami nagapasalamat sa gasa sa kinabuhi, gasa sa pamilya, gasa sa among pagtuo. Hinaot nga mapadayunon kami diha sa amo ang mga buluhaton o panalipdan mo kami kanunay sa hulga sa among kinabuhi, ilabi na niining panahon sa pandemya. Ginoo kong Dios, Hari o magbubuhat sa tanan, iiway mo kami sa tanang katalagman, iiway mo kami sa tanang kadautan, nga magpanalangin ka kanamo kanunay diha sa among kinabuhi o nga tagaan mo kami sa mga grasya nga among gikinahanglan, ilabi na diha sa grasya sa kahamugaway, diha sa mga grasya nga gikinahanglan namo matag adlaw sa among matag pamilya, nga ihatag kanamo ilabi na ning panahon sa kalisod, nga hatagan mo kami kanunay sa mga grasya, ilabi na gayud sa kabaskog ug kapiskay sa among mga panglawas, nga iiway mo kami niining hulga niini sa among kadautan o among kining gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Daghang kayong salamat, Father Derjan Faborada, ang Director sa Social Communications Apostolate sa Archdiocese of Cagayan de Oro. Bumalik kami, human lamang niini mga kagaya. Sa balita, kahit sa kalingawan. Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI, and first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the Quality in Healthcare.
lang sa inyong mga panginanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders, andam mo tamang kaninyo. Sama sa ready-mix concrete, modernong pile drive system o mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa kitay na ginusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders. Supplier of ready-mix concrete, Concrete piles. and hydraulic static pile driving system. Gahi ni Bay. Dump trucks, backhoe, grader o mga pison. World-class XCMG equipment nga garantisado na, barato pa. Mapalit sa Shuzhou Pacific International. Kung nasab kita'y garbage trucks, fire trucks, uguban pang XCMG heavy equipment. Visit our FB page, Shuzhou Pacific International. Kontak na, palit na. XCMG World-Class Trucks and Heavy Equipment. Distributed by Zuzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang balag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Hyperacidity, usa ka kondisyon nga mahimong hinungdan sa acid reflux, ulcer o cancer sa esophagus ug colon. Mag-TCK, the Colon King, the King of Colon Cleansing. Galimpyo sa atong mga intestine, katangtang sa mga toxins, excess fats ug uban pa nga mga hugaw. 100% organic, safe ug epektibo. Kabalanse sa acidity sa atong lawas. Mutabang para manikayan ang mga komplikasyon gumikan sa hyperacidity. TCK, the Colon King, the King of Colon Cleansing. Malit na sa mga butika. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy ug Rica Drugstore. Sa Iligan City, Salam Pharmacy ug FK Pharmacy. Sa Bukidnon, sa Bufarco Pharmacy ug sa City Drug. Ug ang TCK mapalit sa tanang Mercury Drugstores. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Lifewell Pharmacy, 5 Days Pharmacy, Oro Pharmacy, Lucibeth Pharmacy, MAPS Pharmacy, Farmasya Ko, AJT Pharmacy, Avi Heart Pharmacy, K Drugstore, JAE Pharmacy, Bufarco Pharmacy, Rica Pharmacy, ug sa Save All Pharmacy sa Kugon, Pinikitan ug Capitol Compound. Ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Gusto ko na lamang ang imong dumangagiahak. Upaya kinindughan ko ano lili akong maskama. Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Alas 7:55 sa atong oras, 5 minuto lang bago mubagting ang alas 8. Oga, siyempre ang gugmang giyaha kay atid sa atin ng Biramax Capsule. Mas gahi, mas lamis. Miramax, Miramax. Pero puasa sa mo karon ha. Kung magpalit mo Biramax karon, ay sa ninyo ni gamita ha. Kay or pwede pa nyo gamiton karon pero sa
Thursday o Friday, Saturday, Sunday. Sunday na lang. Kay puasa man, ha? Pondo lang ng Biramax niyo diha. O ganggong mangyag natin ito din sa atin ng TCK! The King of Colon Cleansing. Dagan salamat sa mga nag-order. Dagan nag-PM na ako. O dali na kayo, pag PM nila sa kuha, kuha na ako ilang pangalan, amo din i-cash on delivery. So katong pa nakatesting diha, try na mo aning TCK, ha? Kaya na mo pagulat nga napay may tabosing nga di maayo, ha? Dagan ra ba kayo nangamatay aning colon cancer? Mo nang inyong mga tinai diha, hinloig yung nagmaayo ninyo diha. Gamit na mo og TCK, di lang ni sa pang detox, napagini siya sagol ng mga vegetables o mga prutas. Mo nang healthy kayo siya, mo nang niangay gyud ani. TCK, the King of Colon Cleansing, available sa mga pharmacy, sa Mercury Drug. Kung gusto ninyo nga i-cash on delivery, PM is the key. Ladies and gentlemen, pagsulod niya kaganina na may pari, nibalik siya gawas. Dito, Inglesero. Talaga maging pogi. Mahirap talaga maging hot rod. Brad, tungod kay Holy Week man karon Brad. Di na nato tiwason ng gumanggihak. Ang amo lang bulawanong pulong na lang Brad. Dili pwede kay bibitahan ang mixer. Apel ang i-fix di na pwede. Magbulawanong pulong na lang tanimo kay kabalo biya ko nimo nga may pagkapastoron biya ka. Kay imong giasawa pastora biya. Oga, how are you, brother? So far, I'm so good. I'd like to thank God to give opportunity, chance to give a chance another life around the world. Wow. So during Holy Week, you still go travel? So ang Holy Week time, I will Friday. So I plan to go my favorite place in Moog University. Moog University. So I will be to all my relatives there. So my mother is good there na. So, sila may dito, Brad? May naisda dito? Dili sila mugawas karon. Wala mo. Holy Week man mo upo mo patago na sila karon. Tago gyapon na sila. O gatungod kay 2 minutos na lang. Ano yan ang mga bulwanong pulong ni Lito Inglesero? Doon na mo yung mga Bible diha palayo ko gabri sa John 3:16. For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever believe in Him shall not be perish, but have eternal life. So sa pasabutan na sa imong paglagto na kuan unsa gyud kana tinud-an ay kanang kinasing-kasing. What's the message for all of you? For all the people listening right now. So nagpasalamat ta. Gibisaya nagkalit. Padayon. Semana Santa resolution. So far sa akong kinabuhi, usan ako ka wala naman siguro daghan mga butang masayop ta sa atong mga pananaw, makita tag babay, makita tag siksi, pwede na move sa atong una-una makakumit tag sala, ano ba? So daghang mga butang masayop ta na mga say the more kung imong buhatan og dili mga maayong butang. So kung ay babae mo manintal nimo ron. Kung babae maghubo ako yung ino siya pag-ilis, ayaw diri sa sakyanan. Itaw ang matagusa nga, pasalamat lang yapon ta nga sa kani nga panahon nag-celebrate siya sa Semana Santa atong dumdumon nga tungod sa gugmas Ginoo, tungod sa sala sa mga tao siya mo'y nag-antos para nato. So, di man ta perfect nga tao. No man can perfect except Jesus Christ is perfect. So ang matag butang nato masayop ta pero dili naning kamot ta mahimot ang perfecto pero makakumit man gyud tag sala tungod sa atong pagkatawanon. Og naibabatan-on mo abay dili kay ka maghuna-huna kag decision sa imong kagalingon ba. Unsa ba ka nibi? Salamat Lit, alas 8 yung punto na. Okay, tapos good morning kang Road Directo diya sa DSWD. Kuya Bernie, good morning. Dean Michael Ratonil sa BDO, good morning mga gahi ug sa mga tanang nosebleeders. Good morning yung tanang. Oy, 50% ningon nga ang kaguran gyud way number 1. Kaguran gyud number 1. Kaldero ra 8%, all of the above 35%. So unsa may kuan ni Lito nga kuan man, may biyahe.
Karong adlaw, banat ka, banat. Tigomon imo. Tigomon. Hasta ugma kay ang uban ugma na pa may mga trabahoon ugma. So dito na sa Friday. So sa Sabado Santo na ka mo sugod og biyahe. Sunday na gyud sa hapon after Sunday church. na. After church na. After church. Ana. Pira Brad. Salamat. So, ano tayo kong panahon? Oy, last day karon sa Marso. Last day po sa mga trabaho. Ha? So, magkita-kita kita sa... Oy, by the way, pero naagyapon ta live ang tanang mga aktibidades sa Semana Santa at angin ninyo sa Gahi ni Bay fan page. Ha? Mga kagahi. So, magkita-kita kita sa Lunes na po, Abril 5 na. Abril 5 na. Tama. 1, 2, 3, 4, 5. Tama. Siyempre, diri nagtapos ang ato ang programa ni Taknaa. Magkita-kita na po kita next week po after Semana Santa. Timani ang katawhan nga dunay gahi nga baruganan, may maitampong kalambuan sa atong katilingban kini inyong sulugon sa kahanginan Art Bonhoc Jr. Og siyempre, hello dia kang Eugene Esparcia Sr. Og sa mga airpods dia inom dumingang bana nga guys, o ba di nagimuling ni si Bernie Bitok-Bitok? Of course, my name is Lito Inglesero. O kini ang Gahi ni Bay! Worldwide ang garbo sa mga Bisaya! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa talingawan! Home radio time. It is now 8 o'clock. In observance of the Holy Week, all stations of Aliu Broadcasting Corporation will silence its airwaves on Holy Thursday, Good Friday, and Black Saturday for us to take a moment in remembering the passion of Christ that redeemed each and every one of us. We will be back with our regular programming on Easter Sunday to celebrate the resurrection of our Lord Jesus Christ. May we all have a meaningful and prayerful commemoration of the season of Lent, especially this time of the pandemic. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home.